Ako, baby. Ako lang good kay nalingaw ko. Saan na nalingaw, eh. May bangon sa goodbye. Ganit sa kukwari, bay. Bangon sa bay. Ano ko, mama? Dagkoy ko di mo. Saan naman ang mahiyay lak? Hindi na. Layas na lang human. Ano ni ga? Hindi. Tarong good. Paibot mong gini mong Jade. Ingkod. Bago ni na iko. Jade, ko madlok. Be. Sana nang sige ko pa yung remote. Ibutang ng remote, be. Oh, nagsapaw na tanaway mo gipon ni adto na dito. Masa to alcohol, be. Mani, magkao lagi ni nani gini. Mag-imot sa ngipon, mga alcohol ta kay na COVID. Gisingot na. Ipaningot. Magkano? Natanawa ni adto na dito sa kuano pa ni. Kuan sa alcohol? Habol mo binigisi na. Daan mo ni? Didiri. Ngadto na sa ubos ang hingipon. Oh, pag na. Kaya na, niturok ng ibabaw. Nga. Katong puti naman tani humuka ato. Ano kaya ni bababay? Nga, humok ba? Ano ni bababa? Ano. Ayaw ay hangad. Ay, sa nga. Ala, patay. Hindi naman ni mahikot. Ano? Ay nga. Ana rangisi na. Ha. Mayroon. Smile before you open. Isa! Ako man ang hugton. Nanion ni siya pag-ibot sa ngipon. Kayo. Anyara, sakit. Hindi pa man iibton. Kaya humog na ang tani kayo. Nasa pawa na lang ni. Humuk lagi ako naman. Wala ka man hugton naman ako. Uy, bulo. Sab, hinay ra ko ano man. Ay, kariyo. Nalebe. Patong hilo dito ko ah. Bebe, ako lang. Dire, asa Ay, nila? lagi na kay gabok. Di man color naman niya. Nakuyawon ko ito. Abin ako na ibon. Nako, nasa pa ba tanawa ba na nasa ibabaw. Gaya mo kay go. Mahay gina siya kita ko ni. Mahay. Humok na unta na kayo atong una. Humuk ko ni mama. Nga. Nga ba? Ako nang ana ba? Ipasod. Sabi? Hindi naman lang ko kamawaan ni. Kadubay ba ni eh? Be. Ha? Anyara. Kuman higton pa man. Anyara, gay. Anyara, mama, sakit. Anyara. Kapag gani. Di nga ang kansang sa gamay. Nga gamay. Hasta kung magkuan magganga. Anyara. Nasa ha? Hindi na sakit. Dili. Ano siya traditional bunot. Luan. Hadlok ko, mama. O pa man good. Nga may. Di pa man naibton good. Kuan ra man na kanang ato ra man testing. Ayag ita. Di gani. Ayag ita niya. Nga. Ang bago siya.
kita agak. Nga. Luhag, isto gari be puya oy. Kita ka? Kamu po nang pagkabukusa ba yan? Agay. Di naman goy ko oh, kaning ba? Ah, Agay ka. asa ba sa mga gamay? Kaning ba? Ano ba tawag ko oh? Agay. Ay ko tong isto ko gari be pagkapuya oy layo kaayo. Ang gamay. Ako na lay mo nga kay dugay kay ka mo nga. Kagaya naman. Ha? Isa? Hindi pa. Oh, testing. Ikaw nga aray jaha. Oh, Ulit. ugma ra lagi. Ramen. Oh, promise. Hoy, dala ay wala pa gali tanaw ra testing ra. Sana na mo hilak. Uy. Unsa koy testing? Dili palitan. Hala nag-comply si Papa. Sige, hilak. Hilom, uy. Sino mo narubiin na? Luag ka, ato. Nga naman to. Itarang god. Ay, just ni, uy. Maginuin. Testing raman to. Luag, gani kayo ito. Walay. Tawagin mama. Nga naman ko. Ayaw mo si Papa. Ikaw lang. Gamutas ra kay na bay. Si Papa lang. Papa lang. Papa lang. Pagtarong ko na. Hekta. Taro. Sana man ang magkuob sa habol, ay. Mao na siya traditional nga bunot sa ngipon. Yan haplot manggod kay luag ra kaayo. La kwan gabi ang ngipon gamay kaayo balisod kay higton. Maglisod kog hikot kay gamay kay ngipon na gamay kay ngip nga gamay kay Puna, ay, ngipon sa... Ano mo lang buhok? ngipon sa rabbit. Yan. Patarong ako nung napagtarong ko. Ano mo man dayon. Sige lang lang. Kaangan. Yung sakit. Nga. Ilang ay ganahan ka na mong ipon mag-isang. Sa Hindi lagi lisod lagi hikot kay gamay mo gud ngipan ay sige ni be. Na dagko kay nga tubangan niya ang sikas muli gid sa TV. Oy patiging adikas TV pagnon ko na ron. Pagnon? Diyo nagkalisod. Ako. Siya nagkalisod muli gid sa TV. One, two, three. Ayaw. Di lagi di man kani mahikot kay puting gamaya ana imong ngipon. Gamay man kani imong ngipon bi uy yang ilis kay puting dagko. Ah, Ani naman sa ibabaw. Di man anhi. Dagko anhi. Anhi gamay. gamay imong daan, imong dagko, imong ilis dagko kayo. Ako bi. Dili. Dis ay stop dagko kuan ra man na siya goodbye daghan ra kayo kuduha lang. Baga naman na kayo siya good. Mama. Baga naman na kayo bay. Ay mahaplot man na gin-ana nimo nga style bay. Kay balo man na. Awa o inaghikot nimo tanawa bunluta na. Ano ito siya ipasuod lang to. Dili lagi. Inig ko nimo ako bi. Ako na lang. Agay. Mama. Malan.
lang pa kay duha lang ti. Duha lang kay baga ra man agud kay siya. Imong daghanon, na anak ba? Hindi. Tarong gud ko si Ginoy ko. Ganun. Nagamay kay nani, burot na ang lago sa ibabaw kay gunit pa mo. Burot na ang ibabaw kay ang tubo na. Natanawa yang hipon, di ba nalubong na nga to sa ilambay no? Nawa. Pagamay sa ngipon, kadugay na to naghuman. Na, hiplot lagi. Saan na mong ipon? Nadugo. Wala bang god? Oo. Mayroon na kayo dyan. Ayang habol. Na, tro to. Ayun na nasa kay manghuan ramang karon. Mamugmug. Iana jud ganto sa ilawom bay. Iana jud ba? Ninyo. Dili uy. Dili lang karon magnahan ka magsapaw imong ipon. Nang mura kag sikuan. Makagrabit. Di rabbit ni magsama ka nang yatubangan mo na rabbit. Ya plus kilid. Murag ano na siya. Laga. Mao na gud. Ilaga. Da murang guay laga rabbit. Ako baby. Ako na lang good kaya nalingaw ko. Sam na nalingaw oy, sam na duwa. Nalingaw. Na dugo na kayo. Yan Lang na, gabi, pagtarong na. ipaslak mayo sa ilawom bay. Maapi lang usa. Ang dito sa ilawom ba, diri man gud o diri ba sa ilawom. May iko anang hilo, ano ba? Nahubad na uy. Idasok gid siya ba? Diri sa ilawom. Isa ha, ako ito. Ako ay sa kay wala pa o na. Dasok ka rin ko. Wait lang. Kuan man gud siya og ngipon. Kanang gihog ta. Ibabaw. Ah. Na. Ibabaw. Mana? O parang kaya ibabaw na pito lang. Dire. Gi. Okay, yeah. Ha. Again, Wala man sakit, wala sakit bina. Sige, gunit. Gunit lang. Saan? Astring tingil mo, gunit. Wala sakit na. Ha? Di, manggod kay ngano, nagahi na siya bay. Kaya na manggod siya iturok bay. Sa ibabaw. Pawa naman. Nasa pawan na. Kaya kwa pa na isapaw. Naibot na. Ito tayo. Imo pa man pa sa pawan god. Inanti ka atong una May paghumok. Bebe. Putong pag ingon ako nimo nga ipto na kay koan. Humok na kayo na oh. Ubos. Okay. Nga. Humok na kaayo nya. Wa pa maibot kay, kay tungod na sapaw na. Okay. Sapawan na manggod mo nang nagahi na hinoon siya murag kuan na ba bangilan. Anay nakabangil. Nga. Buhok Ay, ni mo. pagluwag dyan. Okay. Kuluag ka pa man na by good. Okay. Saha. Wait lang. Sakto na na ba yun? Ay, luhag bi. Ay, luhag bi. Ang kanin diri oh. Ha? Dili pa. Wala man ron. Nga. Nga. Ayaw, abay ay sa ubos ba? Ayaw ikon sa ibabaw. Murag luag raman gay. Gani. Okay. Wa man nimo nahubog. Kuha ko ng kuan. Kuan good. Kuha ko ng... Habol. Murag sobraan ra nimo sa dagang higot-higot. Di anoon mahugot. Hindi na naman naghanang higota. Uy, haplot ra gyapon na ron. Kango naman na. Mahayang ka. Uy, sana mo nang musa.
Ara, oh. Okay.